Ang iyang version surrender sa CIDG, pero ang version ni John Vic Remulla gidakop gyud kuno siya. Aton tagag pagtagad mahigala sige kuno adong names. Atong balikan si Senator Jinggoy Estrada. Okay? Kani. My ground. It's na naig ang paninindigan ko na ako'y manatili sa hanay ng mga kasamahan ko sa independent majority bloc. I stand my ground. Ngayon kung tatanungin niyo kung sino sila, abangan ninyo ang susunod na kabanata. I stand my ground because what is at stake here goes far beyond my personal circumstances. What is at stake here is the independence of the Senate. This institution must never become vulnerable to external pressure. It must remain free from political coercion, free from undue influence, and free from any scheme designed to weaken its constitutional role as a co-equal and independent branch of government. If this is the price I must pay for the decisions I have made and the principles I have chosen to uphold, then I am prepared to face the consequences, however difficult they may be, especially for my family. I will not be broken by accusations, nor will I yield to political pressure. I will meet these charges head on, defend my honor through due process, and place my faith in the truth. I will be proceeding now to the CIDG to voluntarily surrender myself. Okay. Salamat. So, pos, mo ni siya mahigala. Katapusan nito nga portion dong nga, I will be proceeding now to CIDG to voluntarily surrender myself, no? O adto na siya sa CIDG para nga maboluntaryo siya mahigala pag surrender sa iyang kaugalingon. Now, ang Sultan John Vic Remulla lahi sad mga higala, no? Pero ato lang sa paminaw, no? Aron niya mabalansin nato mga kahigalaan ang pamahayag ni John Vic Remulla sa iyang press briefing. Okay, adong names? Okay, gamay lang kay mahigala. Pagkagabi ini nga press briefing ni John Vic Remulla mga kahigalaan o kini nga portion sa mga higala hatod kanato mga kaigsunan sa Settlement Oil. Mga kapanyawan pait ang kahimtang sa panahon karon apan dunay maayong balita gikan sa pait kana ang Settlement Oil nga may mohatag og kapayan sa tong giantos nga mga balatian sama sa pamaol, panuhot, arthritis, mga piang-piang, mga katul-katul sa panit, biri-biri, hubag-hubag, bun-i, mga pinakan sa gagmay mananap o mga insekto o bisan lamok dili makaduol o dili makapaak. Ang sakit nga dinggi malikayan usab. Busa gamit na mga kapanyawan sa Settlement Oil ang imong katambayayong sa kapaitan. Settlement Oil ginama sa Seed Pharma o gyapon sa Seed Marketing. Basta Seed Marketing tatak magaling. Straight to the point. Okay, ito po pinahon si John Vic Remulla sa iyang press briefing nga kasamang names. Sir, si Senate President, bakit sumama ka ganito? I think to show solidarity with Jinggoy, he said that sasamahan kita pre, and that's his exact word, sasamahan kita. Wala naman siyang other request, sir, maliban doon sa nakapit. Wala naman. Sir, nakunan kayo ni Senate SP Alan Pagkayatano na parang medyo nagtatalo pa kayo. Was he requesting for you not to arrest him? No. The question was whether yung separation of the executive and the judiciary and the legislative. Sabi niya, even at the time of Salonga, he protected Enrile. Ang sabi ko sa kanya, in a not very calm voice kasi umakit na, "Sir, I'm sorry, you lost that privilege when Bato escaped." Okay, next. So, ano ibig sabihin? Wala na. So, yes. You honor yung ganong separation. We will inform them, we will give them the courtesy, but if there's an arrest to be made, we will make the arrest. So, just for clarification, ang tamang term is you went there to arrest him, you served the warrant, so it means he was arrested, or did he surrender? We arrested him. I went there personally together with the CIDG. He was read his Miranda rights, and from there, he was brought here to parliamentary process. He was explaining his side that this never happened before. But my side was that nung nakawala si Bato, you lost that privilege already of having protective custody. Paano niya tinake yun, sir, yung statement? We were fine. Magkasama kami rin sa taas. We were talking afterwards, and he understood. Sir, ba't niya sinasabi yun? Di ba ang sinabi naman niya talaga from the very beginning, if it's a local court that will issue the arrest warrant, susundin nila. Yes. Bakit may ganun? He was insisting that nobody could be arrested inside the Senate. He was requesting that he be brought out of the Senate first. But this is beyond 6 years that we're talking about. Exactly.
And I said, I'm sorry, sir. There is no, we do not, you lost that privilege when Senator Bato escaped. We will arrest him now on the spot. Was it only because of the escape of Bato or because there's also a 6-year rule na if it's beyond 6 years? Both. Usually meron kasing Senate and executive respect for the leadership. Usually ilalabas mo na yan eh. But tama na, di ba? Tama na. There's no more hiding behind the curtains of the Senate. So, Now that you're saying na that they lost that right after Senator Bato escaped, are you saying that he has it's also not a right. hand It's not a in right. the escape of Senator It's not a Bato? right. It's a privilege. Or Okay, is it, it's a it's a privilege? privilege. So It's a whether privilege. it's a privilege or No, right, I are am you not saying that he implying. has a I am hand not. on the I am state? not implying anything other than Senator Bato escaped and that we revoke that privilege of separation in terms of arrest. That we can arrest anybody inside the Senate building if necessary. Senate President, sir, Okay, so mani may gala ang briefing sab ni John Vic Remulla kagabi mga kaigalaan atol ining panghitabo labot ining pagawas na sa warrant of arrest batok mahigala ni Jinggoy Estrada mga sukin tigpaminaw. Kini nga portion na gala mga kaigalaan sa DTX 500 taas man presyon sa mudugo ikabado na hypertension basin taas mong sugar basin may diabetes ka unya wala ka mahibaw. Ang taas nga level sa blood sugar kung glucose ang pagahi sa arterial walls o nagapalapot sa mudugo. Usa na kalason nga nagka-hypertension ka o gitawag nga ni taas ang imong dugo. Ang diabetic hypertension mo resulta ka na sa pagkabuta, pagkadaot sa mong kidneys o daghan pa mga komplikasyon sama sa stroke, heart disease, dili pagkayo sa samad, pagkaputol sa tilo bisan pagganit pagkaimputin sa mga lalaki. Ayaw na hulata pa nga makaglabi imong kondisyon. Mag DTX 500 na matag adlaw. Ang DTX 500 dunay challenge gikan sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Kumubo yung blood sugar, kontrolado po imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw, makapanindot sa mutulog, makapugong sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia, ug uban pa. DTX 500, your best choice against diabetic-induced hypertension. Straight to the point. Alas 10:26 na mahigala sa Banuban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Sorry. Ang atong mga winners sa kadali, sige atong pagtagad may atong mga winners. Now, unsa may mahitabo ini mahigalang pagka dakop na ni Bato? Makahatag ka ni kahadlok sa mga senador? Doon na ni chilling effect mahigala sa majority aron nga makuna-una sa balhin na natin sa minority kana pa may nayahay dito. No? Kaya una na og mo mapriso ka. Imagine kag mapriso ka sama ni Jinggoy karon. Kinis Jinggoy no nagkasuwayan man ni priso sa una. Medyo morules pagka madabana na siya nga dadaraman siguro. Ya kinis na si Kwan, si Joel Villanueva o si Cheese. O pa man ni kasuway priso. Unya maguna-una ka nga ang iyong pamilya. No? Og nya si Heart Evangelista maghilak-hilak dito. Ha? Nga, gwapa naman na si Heart, mga kaigalaan. Basta niya hinood doon na nilain ito nga mo, kuyog-kuyog sa. Di ba ka matandog ang ubang mga senador? No? Sa mani, doon na chilling effect ka ni? Doon na ka ni epekto nga nang handok lang sila ba? Kuyawa, tiludon magdita. Malagmit inana, or malagmit po, maisog sila. Imingo sila nga, sige to, Jinggoy, suod na mas pisuan. Ug isunod mi dili may baligya ang prinsipyo bahala na. Ni ingnon mi nga bilahon speaker sa minority para wa kay problema. Pero to na mas Jinggoy nag-una wa man mahadlok Jinggoy ni kuan man ni una-una man ito okay naman siya. Basit po makapadasig ni sa uban niya bahala ko sa inyo buhaton namo bahala mga preso okay ra mi. Posible sa no? Depende unsa effect kay kada bang kabantay ka nang pareho na sa pagkabata pa nato sa una nga magkuyog ng mga bata patuli. Ato sa kwan, dili man to doktor to sa unang, ato mas pakang-pakang sa albularyo. Nag-abot nimo to sa albularyo, maglinya mga bata. Ang unang bata nga imong iuna gyud patuli dito itong isog-isog yun. Nga inigtuli, mingon niya, o siya, okay ra. Kaya kung imong paunahan dito bata nga, pag pakang dagan hilak. Ang mga nasunod, yung mga bata, hadlok halak, dagan. Dili na mahadlok nung sunod. Pero kung ang usa ka bata, pagtuli na karon niya isog, mingon niya, o man, okay naman. O sakit, wala, okay ra. Mo na ba? Ang magsunod man mo isog sa ka nga. Sige, okay ka sunod. Wantay, wala mo na bang takod-takod mo kunig na bang, kanang pagkatalaw, kanang talawan, mutalaw ka, mananakod siya na. Mutakod man ang katalawan. Pero kanang kaisog sa mutakod sad. Manakod siya na kanang isog. O kanang katalawan. Muna nga, unsa kay may tabo ni Jinggoy magiuna. Nakahatag ni chilling effect nga mahadlok ubang senador nga kuyawa na ta. O nakahatag ni kaisog. Bingon pa ta si Joel Villanueva Indekin. O si
Cheese nga. Sige lang, to naman una man Jinggoy. Okay lang. Inyong isunod, okay lang na mo. Basta ka di mo balhin gyud sa minority. Malagmit no duhay hinungdan ani. Malagmit, duha mo hinungdan, pwede ka nga mutalaw, pwede kang muisog. Duha ka buok ang medyo imong hunaon karon. Mo ni prangka-prangka pagka-istorya gyud mga sukit paminaw. Ang ato ining mga higala, nagandaghan pa ta mga issues ani bitaw ato tukion bitaw sa psychology ba unsa may mahitabo ana. Kana bang naiunang nga priso pag human isog man, okay man Jinggoy siya, okay, mo papriso ko. Idala ko nila sa minority, giinan ko nga og mo kuan ka, matod pa ni Jinggoy, nga gi tanyagan siya nga mobalhin lang ka diri awa na kapalit ana imong mga kaso wa na ka. So nahunaon bitan mo di pud lalim no, nahunaon nimo. Asa man ka mo nahuna ka to ako speakers. Hayahay ko dito. Ngari mapriso ko. Sulat na ko kahimtang. Labi pag pahunghungan ka nga, ayun na lang paglisod-lisod din ha, no? Priso ka pa din ha. Pait kay dor baka ipon mo ka sa Quezon City Jail. O gari ka sa amo, nindot lang to kahimtang diri. Wasabting malibre pagkag malita gani ha. Pero kana lang daan ka ng kaso gyud ako ng butanga eh. Priso ka pero Jinggoy na okay man niya. Unsa may mahitabo ining ubang mga senador kining sa kini ang majority day. Malagmit ka maghatag og message Jinggoy nga di ta mahadlok ito Jinggoy nag-una naman Jinggoy. Eh kana kung kahadlok mahigala sa ako nagingon mananakod na. Ang pagkahadlokan, ang pagkahadlok ka na mo talaw ka o kanang mo isog ka. Mabitan ang giingon bitaw sa leadership ang kakahilaan nga na ay napo ka iro nga ang leader niya Leon. Ang iro mahigala mo away daw Leon. Pero na kay napo ka Leon niya ang nag-lead nila iro labi pa katong breeding sa iro nga katong medyo petra mo talaw ba? Manundog ko na ng uban oy, ha? Depende na sa leader. Kaya kang isog leader, matakdan ang mga tao. Pero ang leader mo talaw, mo na mo talaw sa mga tao. So, unsa may effect ini kang Jinggoy mga sukit paminaw? Mo talaw ba ang mga senador mo? Surrender na ba lang sila nga? Okay, surrender lang tayo. Mamalhin lang tantanan ito sa minority. Or mo barog sila. Kay hapit man hot doon man sila ani gyud. Si sunod ani si Chi, si Jewel matod pa mga higala. Unya dayon isunod pa mahigala si Rodante Marcolita mga kaigalaan, sila Ruben Padilla iapil. Nya ipadas bato mahigala sa ICC og bunggo na. Orot-horot gyud sila mga sugid paminaw. Mabarog ba sila gihapon or willing na lang sila mahigalang mo surrender na lang kung maohon mga kung tinuod na nga dunay offer nila. Alas 6 sa buntag, sugod na ang programa.